Okay, maing mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Maing mudto Philippines, maing mudto world, maing mudto universe. Ana na punta mga higala, dili nga atong tulumanon sa kahanginan CONA Catechesis on Air. Ug ako lang gihapon kini ang inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Ed Uwin Academia Akab. So kumusta naman mga higala? Kumusta naman akong agaw din ha sa Kalumbuyan, no? Ako ang iagaw din na si Gawix, no? Gawix sa Christian Durango. Kumusta na, no? Ako ang agaw din na Koro-Paruko karon din na sa Kalumbuyan. Kumusta na ka, Gawix? O nga to usab nga mga kaigsuonan din na sa Kalumbuyan. Kumusta naman ang akong kanihi parokya, no? Kumusta naman din ha, no? Kumusta ang hinaot ko nga naa kamong tanan sa Kapiskay Panglawas di ining kamuntuhon. Gayman usab mga to ang mga kaigsuonan din na sa Dawis, no? Na manggapon mo kuan din ha internet, no? Nahala, no? Kumusta naman din ha usab sa San Francisco, din ha sa may Bayawan, Pagatban, din ha sa may Tabang, no? Din ha sa may kining Shatten, kumusta na? Tanahay, Sibulan, no? Bayawan of course, no? Kumusta na? Ubay-ubay na ko mahigala og na kuan kining nasaan po ko sa St. Joseph of the Palisades Parish dinha sa kining West New York, no? Kumusta na diha sa West New York, dapit dinha sa may St. Joseph's of the Palisades Parish, dinha dapit sa may kining sa to nalimot ako mahigala sa pangalan sa amo ang kuan dinha, no? Sa amo ang kining amo nga unsa gani ni ang amo ang kining dalan din. Nala no maing mudto na kanatong tanan nang hinaot kita nga ana kamong tanan sa Kapiskay Panglawas. Ari kita mahigala sa ato nga CBCP News, Balitang Simbahan ni ining kamudtuhon. FM radio station sa Diocese sa Tanda giinagurahan ang Unitas Radio FM station. Mao ang pinakauna nga FM Katoliko nga FM station dinha sa may rehiyon sa Surigao, Mindanao. Mitambong sa mao nga inaugurasyon o pag-blessing, mao ang matud pa kining Papal Nuncio to the Philippines nga mao si Archbishop Charles Brown. Og manusab giabi-abi siya sa kasamtangan nga obispo karon dinha sa Tanda nga mao si Bishop Raul Dail sa Tanda. Balita mga higalang gikan sa Vatican, ang child sexual abuse naglambigit sa tibuok sa tibuok katilingban, singbahanong katilingban ug ang ngayon lang nga paningkamutan gyud nga masulbad sa tanan. Kini mo ipamahayag ni Pope Francis atol sa iyahang pakipag-audience sa Latin American Research and Training Commission for the Protection of Minors. Matud pa ni Pope Francis, ang ngayon lang nga manginlabot gid ang tanan aron nga masulbad kining problema kabahin sa child sexual abuse. Mao kadto mga higala mga balitang simbahanon ni ining kamudtuhon ug ari kita sa ato ang Saint of the Day. Of course, ang atong Saint of the Day usa sa mga patronamo, no? Usa sa mga patronako, no? Si Saint Vincent de Paul. Nganong nahimo man akong patron kini si Saint Vincent de Paul? Tungod kay mauman kini siya ang founder sa grupo nga Congregation of Mission nga mao kanhi nagdumala sa Seminario Mayor de San Carlos dito sa Cebu, no? Dito sa may kining gitawag na to, usa pa to ning lugaran ning amo ang kwarne na ako mahigala gulang-gulang na biyag ko. Kinalimot na ko sa mga pangalan sa lugar. No? So, karong adlaw ato nga gihinumduman si Saint Vincent de Paul. Okay, no? Abi no kini si Saint Vincent de Paul usa kini sa kapari nga tungod sa usa ka sa confession sa usa ka tigulang nakaamgo siya nga aduna pagyuday siya kinahanglang buhaton. Og dito nagsugod nga together sa iyang mga amigo nga mga dato, no? Naka-establish sila og daghan kaayong mga charitable institutions, no? O natungkol usab niya kining Congregation of the Mission kining gitawag natong Vincentians. Nya together
with St. Louis de Marilac nakatukod usab sila daga grupo nga gitawag natong Daughters of Charity. Nya tungod niini ubay-ubay ka daghan kaayo nga mga natukod usab nila nga mga hospital libre alang sa mga kabus, no? So karong adlaw gihinumduman nato si Saint Vincent de Paul. Okay. Beno ari kita mahigala sa atong topic karong adlaw. Balik gihapon kita sa sexual trafficking. Adili human trafficking. Ayan, no? So, unsa gani ito ning human trafficking? Human trafficking is the recruitment. No, kanang mang-recruit bitaw ka o imong patrabahoon. Recruitment, obtaining, unsa man ning obtaining? No, kanang bitang tagaan bitaw ka o kanang katungod sa ginikanan baron nga ma-recruit nimo, maka-obtain baka og permit gikan sa mga ginikanan aron imong ma-hire, no? Aron imong ma-hire ang ilahang kanang gitawag natong mga anak baka o pag-umangkon unya mo provide pud sila, no, og mga pamaagi aron nga dili ka aron ang mga recruiters, no, kining gitawag natong human traffickers magmalampuson gyud gani ang uban kanila maoy mangkuan ba kanang gitawag nato og manani na offering, no? Ang uban kanila mo offer og transportation aron gyud nga ma-transfer, no, ilaha nga madala sa Manila o Cebu o Iloilo unya nagma-maintain ang mao nga buluhaton. Usahay mo limod sila dili sila mutugan sa kinuod mo nang harboring unya usahay sila mismo maoy mangita sa mga kabaranggayan na without the victim's consent or knowledge within or across national borders, no? So muna, no? So dako day kaayo ning dako kay scope ning human trafficking. It is the recruitment, obtaining, hiring, providing, offering, transportation, transfer, maintaining, harboring, or receiving of persons with or without the victim's consent or knowledge within or across national borders. And then, ang means nga ilahang gamiton, no, ang mga pamaagi, usahay deception, no, ilahang ilaron, o baka hulgaon, usahay ilang gamitan og kusog, usahay ilahang pugson, usahay ilang kidnapon, usahay gamitan nila sa ilahang power, no, kana bitang mga ginikanan, mga mga iyaan, ilang i-take advantage ang vulnerability of persons giving and receiving of payments. Doon mo na yung mga pamaagi nga ilang gigamit. Unya, ang mga exploitative purpose, matod pa sa human trafficking, prostitution, no, pagbaligya as dungog, and other forms of sexual exploitation, forced labor or services, slavery, involuntary servitude, debt bondage, removal or sale of organs, ang engagement in armed conflict. Ilang himuon nga, kanang gitawag na ito, paapilon si gira. Now, on all this, constitute o sa usa ka crime nga gitawag nato og kining gitawag nato sa English og human trafficking. So muna nga dunag gyud mga balaod karon nga gipanday ang pakigbatok ni ana. Niadtong July 19, 2023 gipanday ang RA 9208, no, kining Anti-Trafficking in Persons Act of 2003. Pero karon gi-expand na. Expanded Anti-Trafficking in Persons Act of 2012 nga gitawag natong RA 10364, March 1 kini nahimo. So nasa ako nang giingon kagahapon atong tan-awon og unsay mga punishment. Number 1 punishment ni adtong maghimo niini, ilabi na gayud kung bata ang imuhang gihimuan niini, 20 years imprisonment and 1 to 2 million nga gitawag nato og 1 to 2 million nga multa. Unya kung pananglitan attempted lang kay nadakpan wala madayon pero ni action na gyud unta nya madakpan, attempted trafficking in person according to RA 10364, 15 years imprisonment and 500 to 1 million fine.
O niya, kung mitabang ka, accomplish ka, no, nitabang ka upang pang-recruit din ha, pangulog-ulog, panghulga, nihatag og informasyon, nidawat ka o kini gitawag na tupod og suhol, mao gihapon 15 years imprisonment, 500 to 1 million ang multa. O kana gyung grabe gyud qualified trafficking, ikaw gyud mismo maoy nang nunay unya imo gyung nadaghan ka kag nakuha kanang gitawag nato qualified human trafficking. Ang kuan ana, ang silot ana, life imprisonment and 2 to 5 million nga multa. No? Ito na lain nga medyo delikado kaayo kung di ka kabantay. No? Kana bitaw mga lalaki bitaw nato nga medyo mahilig pod bitaw bang moadto sa mga lugar nga diin adunay mga babae nga na-traffic ba kana bitaw nga bilanggo niya ikaw mag-adto-adto po ka didto nya imo po niya makig-transaction po ka sa mga captives, sa mga captors kana bitaw nagpahigayo niya na mga human traffickers, nakig-transaction po ka, no, gipabayan kag 1,000, 2,000 para imong mapahimusulan katong mga na-traffic nga mga tao. Kabalo kag unsa pwede gihapon kang tao dakpon kanang gitawag sa in English o use of traffic persons. Ya usag gihapon kada kung sa laod, no? Kana bang mo adto because mga beer house ba? Ya dunay mga bata dito, mga hamtong na ilahang nahimong prostitute tungod lagi niya ng human trafficking. Unya ikaw pod kadto-adto po ka dito, nagbayad-bayad po kag 1,500, 2,000, 3,000 unya nahitabo nga ang imuhang ang babae nga ni-entertain mo kunuhay na traffic day na, no? Pwede sa gyapon kang ikiha, no? Unya ang imuhang priso 15 years imprisonment and 500,000 to 1 million pesos nga kining gitawag nato sa in English o multa. Ha? So balantayan ha. So katong mga lalaki nga mahiligon og adto-adtos beer house, mas maayo daw ang di namumungad to didto kay delikado kaayo. Kung simba ko matimingan mo nga traffic person ang babae nga nag-ulo entertain kunuhay nimo nya na traffic day na kana bitawng biktima ba sa human trafficking, pwede biya kang makiha. Klaro ba? So din na lang na kita kutob ha. So mga ginikanan bantayi gininyo mga iyaan na kanang mga recruit din ha, ayaw gyud in taon mo pailad ang mga tawhana. Kay kung simba kulang, no? Masakpan mo bisan ikaw nga ginikanan kung gidawat ka og kining gitawag nato og kang kuanya kani bitaw nidawat ka og kwarta nya imong anak imong giingon ni ana ba imong gipugos og pakuyog anang recruiter anang trafficker dako kayo gihapon ka ng sala gitawag ka og accomplish ka so muna nga ang mga ginikanan ha katong mga gahig-ulo yung mga naong og kwarta ayaw mo pagtuo nga walay balaod nga mugukod ninyo kung simba ko inyong binuangan ng inyong mga anak. Doon na ba yung mga ginikanan, labi na mga inahan nga maupoy buhat sa una. Katubang mga inahan sa una, mga prostitute ba? Pasundon po dila sa ilahang mga lakang ang ilang mga anak. No? Madakpan gani mo sa DSWD, makasuhan mo. Tako sa ganito yung sa mga accomplish, 15 years nga pagkapriso o gitawag na itong 500,000 to 1 million nga multa, danyos. Ana ha? So ayaw gyud mo ha. Mga kapitan, ayaw gyud mo padali ang mga recruiters ingon ni anak. Klaruha gyud ninyo kasi bako og mabulilyaso na priso gyud mo. Delikado kayo. No, klaro lang. So dinhi na lang una kita kutob. Ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Akab, manamilit kaninyo og manalangin kanato ang Dios mo kay gahong tanan. Amahan, Anak, Espiritu Santo. Good noon, Pilipinas. Maingod to tanan.